Nakita na ang duha sa unom ka mga foreign nationals nga namising taliwa sa ilang pag-hike sa Kalasangan sa lungsod sa Valencia sa lalawigan sa Negros Oriental. Anang report ni Mark Reggie Abella. Sa hulagway nga gihatag ni Kapitan Christian Sela sa Barangay Malabo, nakita na ang duha sa unom ka mga foreign national nga unang gikatahong nahanaw. Nakita ang duha ka langyaw sa mga sakop sa Malabo Rescue Team sa bukirang dapit sa barangay. Sa pagkakaron, midulhog na ang Malabo Rescue Team uban ang duha ka foreign national. Samtang, nagpadayon pang ubang grupo sa mga rescuer aron makita ng lain pang upat ka mga foreign national. Tulog sa namising nga mga langyaw German national, usa-usab ang Russian, usa ka Canadian ug usa ka British national. Labing edara ang nag-edad og 67 anyos, samtang 38 anyos usab ang labing bata. Matod sa Negros Oriental Police Provincial Office, ang unom nagsugod pagsaka sa bukid niadtong Miyerkules pasado 8 sa buntag apan wala na sila makabalik hangtod nga gipahigayon ang rescue operation. Tuyo unta nilang bisitahon ng Twin Lake Balinsa Sayaw gikan sa Sitio Luwas sa Barangay Malabo, Valencia, Negros Oriental. Musubay ang mga hikers sa Bagang Kalasangan nga otlanan sa lungsod sa Valencia, Sibulan ug San Jose sa Negros Oriental aron maabot ang balin sa Sayaw Twin Lakes. Apan tungod sa daotang panahon, posible na tanggong ang unom ka mga foreigners. Wala ibutyag sa kapulisan kung aduna ba sila tour guide. Subay sa mapa, natumbok na ang himutangan sa mga missing foreigners. Matod sa mga rescuer, samdan ang mga foreign nationals. Gawa sa mga rescuer nga gikan sa nakalaing-laing buhatan sa kagamahanan sa lungsod sa Valencia, miabag usab ang Parish Emergency Rescue Unit volunteer sa maong lungsod. Miabag usab ang Sibulan Rescue 613 sa pagpangita sa nahanaw nga mga langyaw. We are in coordination with Valencia, sir, para at least na they can track down kung sino yung pumupunta dun sa trail or sa area of incident, sir. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella, Balitang Bisdak.